Nakoy good news ninyo ni Papa. Unsa ba nak? Na-promote na gid yung taon ko, ma. Manager na ko. Ay, wow! Congrats, anak! Salamat, ma. Di namin mabalak ka ni mama ni Modong kung paminyo ka kay kaya naman imong buhion ang imong pamilya. Daw, nya na nato istoryahan ng bayan sa pamilya pa, uy. Kay, pamagani tayo uyab din, eh. Siguro kung gidawat pa lang ni Aya ang imong proposal, bay apo na siguro unta ko karon. Ay, unsaon nga buwag naman sila. Og sumaha ko doon si kibuhat atong bayhana. Nakigbuwag hinuon sa atong anak. Gibuwag ka niya ang lalaki nga naay maayong plano para sa ilang kaugmaon. Ma, pa, kalimtan lang nato si Aya. Naka-move on ako niya. Ano siguro, di lang yun kami ang para sa usag-usa. Ayaw lang sa'yo pressure ang imong kaugalingon ba, uy. Bay, Na, wapo ka. Batanon ba? Single og nakikwarta. Ha, ako sa mong lugar. Mag-enjoy yun ako sa ginabuhi, uy. Samtang, wapo ko'y dako nga responsibilidad. aw, wa man sad ko magdali, bay. Naibaw ko nga, moabot ra sa saktong panahon ang babae nga para gyud ako. Sakto na siguro ning pamalit na ako para sa bahay. Oh, wala. Nagpahapit man dito na ako akong mangmudig napkin niya. Napkin. Oh, kini. Uy, with wings. Pero time pa. Yun na, ha? Anong lain-lain mo ni? Lain-lain ng klase sa with wings. Ah. Uy, anong ikatawa, miss yun? Miss, ako ba yung mong ikatawan? Ay, sorry sir ha. Wa ko makatawa kay nagbugal-bugal ko nimo. Ha? Nahimot lagi kong nagtan-aw kay tagsaram kong lalaki nga musugot nga suguon nga papalitog napkin good. Oh? O klaro kaayo nga naglibog ka kay nikunot gyud og maayo ang imong agtang. Ah, oo, naglibog bitaw ko. Pwedeng tabangan ko nimo? Sure. Ay, dali. Pasabton ti kag unsay kalainan ana. Salamat kayo sa pagtudlo na ako, ha. At least karon, di na ako maglibog ini sa sunod na kong palit. Uy, sa payan, uy. Salamat sad kay giubanan pag ko nimo dinhi nga mo sa kay jeep. Unsaon nga, ubay-ubay mo sa nang dani mo. Lohi kay ka. At today, wa man ko magpailas akong kagalingon. Andrew Deco. Shara. Nice to meet you, Shara. Murag ganahan pag yun kung makailan mo. Ihatodan lang ka sa inyo. Asa man ka uli? Salamat kaayo ha. Kaikog ba yan ako nimo uy. Uy, sa payan, uy. Hatagi kog number nimo bi. Aron pohon, makabawas ko aning kaayo nimo diri nako. Okay, sige. Di araw. Ay, Unsa ka na, uy. Sige, go check sa imong cellphone, goodbye. Nakagipabot nga tawag o text. wa man. Kasi napabot ka itong Shara, ha? Sige na magkagiskot ba yan niya? Basta nung na-inlove na ka niya, bay? Ha? Kausaragani nagkita niya, na-inlove na dayon. Basin. Uy. Excuse me. Number man eh. Hello? Hello, Andrew? Shara? Oh, wow, ha? Nakaila din ka sa kong tingog? Siyempre no, wa na mawa sa kung nahuna ang imong tingog. Ug dugay na kung nagpaabot sa imong tawag. Magkita ta. Ha? Ako'y bahala ni mo. Mag-date ta. Asa man ta? Recorded by X Thunder Gaming. Nganong din man sa motel imong nahuna-hunaan? Para way kang samok. Og nagdasad ko og mainom nato. Okay. Lahi sa gika no, Shara? Sa mo tinuod nga akong kagustuhan nga makaila nimo da. Ug abi nimo no sa tinuod lang. Nakagusto sad gid ko nimo, Shara. Andrew, Pwede ba kang mahimong girlfriend?
Way problema na ako. Pero, dawat ka ako niyo mo bisan og may anak na ko. Oh. Na ako'y anak. Og minyo sad ko. Pero, buwag namin sa kumbana. O gani, gilihok naman ang among annulment. Di na makababag sa akong tinguha nimo. Dawat ka, bisag unsa pa ka. Andam kong magpakaamahan sa imong mga anak. O ipakita na ko nimo kung unsa ang saktong pagatiman ug pagpangga sa bana. Ngawa nimo ma-experience sa imong ex. Salamat. Salamat, Andrew. Unsa? Minyo og may anak ang imong uyab. O ma, Ay, Dong Andrew. Gipaabot lang sa unta nimo nga maanal ang ilang kasal. Kay basin og mabulilyaso unya ka ana. ay kabala ka na ko ma. Basta kay abagan ako si Shara sa tanan niyang giagian karon. Oh, naunsa man ka nga nagmugot man ang naong mo. Kisapot ko sa bayo eh. Ako na gani may nagtrabaho. Ang mga nahibilin sa bahay, dili pagin makaatiman sa akong anak. Permi na lang masakit ang akong anak eh. Sige, kapas mo. Mao ba? Unsa ka kung mag-ipon ng tagang? Ha? Mag-ipon na ta? Oo. Og aron makatiman kas bata, undang sa imong trabaho. Ako na'y bahala nimo. Sigurado ka, Gang? Oo. Unsa man? Okay ka? Ako digid ko okay anang imo gibuhat, Andrew. Hinaya lang ni mo tingog, paliog lang. Madunggan ta ni Shara sa pikas kwarto. Nak, wa na mo i-judge si Shara, ha? Pero unta, dili lang nimo ihurot ang tanan. Dili may gustong masakitan ka. Opa, nakasabot ko. Pero dako kog salig ni Shara. O kung sa iyang isulti niya, mo'y ragi akong tuhuan pa. Nak, Gang, naawon ta ko'y hangyo ba? Unsa man na? Gusto ta ko mo trabaho? Lain na aning wate kaugalingong income, eh. Unya ang bata? Ako lang hayro na nga ako igagaw nga mo imo bantay sa bata. O sige. Kung unsay gusto nimo, suportahan ti ka. Gang, ma-overtime gihapon ko karon ha. Nasad? Gang, pila naman kakabuan sige overtime. Basig maunsa ka ana, ha? Ayaw ka bala ka, good. Nagtrabaho lang kong maayo para makatigom ko para sa mga future sa mga bata. Og lobat sa deeg ko ha. Basig din ako maka-update nimo. O sige. Paabutan lang unya ti ka sa bahay. Kusog ka sa uwan, eh. Di pa ka maglisod og uli si Shara? Ako na siyang adtuon sa trabahoan. Kanihar man ni aw ti Shara. Unsa din mo siya? Kuan. Di man di pwedeng isulting ka kaipon ko niya. Kanihar mo to? Kuan, iya kong igagaw. Aw mo ba? Wala mo siya tawgi? Di man makontak. Lobat man gud to. Aw suwig tawag imbala kay mao may pirmi mo kuha niya. Unsa? Andrew, sorry. Wa nimo to pagang akong pangutana. Nagbalik ba mo sa imong bana? Oo. Unya ako. Wa ba ka magunahunan ako? Naibaw kag unsay nakasakit, ha? Kay naglibog kog unsaon ako pag-react. Mura kog way katungod nga masakitan kay imong bana ang akong karibal. Sorry. Siya ra gihatag manutan ako nimo ang tanan. Pero di pa day na enough, ha? Para higugmaon ko nimo.
Pasahilo ako. Sakit kayo mo gibuhat ako sa... Sakit kayo! Kailanman di ko maiisip ang mundo walang kasama. Sama sa akong gibuhat sa akong ex, gidawat na ako ngawa na mi. Para na lang sad sa kalinaw sa akong nahuna o kasing-kasing. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan, kaagi ni Anjo nga taga Tungkil, Miglalilya, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, kailan.